Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw no. Maayong gabi kanatong tanan, kumusta adlaw day karong Sabado no. It's 22 na sa buwan sa August tuig 2026. So dili pa day no. Shout out day ko no kang John Ruiz. Shout out day idol no diha sa Riyadh, Saudi Arabia. Salamat kayo sa pagpaminaw no. Jen Ruiz, thank you kuya idol sa pagpaminaw. Og shoutout po kuno kang Siri Montero. Shoutout na idol, Siri Montero. Salamat kayo sa pagpaminaw no. Og kang Elber Alcoisar. Salamat kayo idol. Shoutout na idol kang Elber Alcoisar. Salamat kayo sa pagpaminaw idol. Og sa tanano nga nagsubaybayan ng tramaha, salamat kayo sa bagong bayan nino sa pagpaminaw. Sa mga sugilano no nga pinadala sa mga OFW o karon no dito maglangan ni ang bagong bayan nino nga ang Cinder si Nika usan ni siya no ka OFW sa Hong Kong bay no ubani ko sa pagpaminaw no sa bagong bayan nino nga ang Cinder si Nika. Mga kasama, kumusta? Kini gyapon si Priscilla Rakanas. Kini ang tulumanon nga maghatag og tingkog ug dugog sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong bayani. Sugdan ta karon ang sugilanon nga gipadaka nato sa atong sukin ti paminaw nga nagpatawag sa ngan nga Nika. Dear Priscilla, mayong adlaw kaninyong tanan. Suking ti paminaw sa kuining tulumanon bagong bayani. Ako si Nika, usa ko sa mga OFW nga nanimpad sa laing nasod. Nilarga ko sa Hong Kong sa pamasin nga mauli makapausab sa dagan sa kong kinabuhi ug sa kinabuhi sa kong pamilya. Nagdako ko nga sakto ra ang among kahimtang. Dili mi dato pero dili sa kayo mi pobre. Kamaong mangita og kwarta ang akong amahan kay gusto niyang ihatag ang tanan ni ining panginahanglan kanamo. Sugdan ako akong sugilanon sa naapa ko sa Pilipinas. Nak, niya ko ida para ninyo. Namalitasad ka pa? Ay, naibaw, naman ka ng papa ninyo. Nga basta gani mo larga tungkol sa trabaho, daghan yung ka na isang daw pa sa lubong. Hayan mga akuhan. Ni arahan. Niya ko ida nga bagong bag. Ay, salamat taon. Thank you kayo, Han. Pa, daghan naman nagbag si Mama, good. Sagdi lang, nak. Mama na'y kalipay ni mama ni mo. Kutob sa kong mahimo, akong ihatag ang tanang gusto niya. Pa, Ela pagreklamo ti God. Daghan man gani og sinina nga gidas papa nimo. mahalon man sa kayo ng iyang sapatos nga gipalit para nimo. O gani, prayer to God. Og angel lang ta magpasalamat kay wa ta tihik ni papa. Nabala ka man lang gugudong. Sa may mo kikabalakan te. Kung mahot na kwarta si Papa, o niya, naanad tag-ingon ani. Labi na gid si Mama, materialistic kayo. Unsaon naman lang. Negative ra kay kagunahon ti oy. Isag kabalaka God sa mga butang nga wa pa mahitabo. Dong Jacob. Sa namang orasa, wa pa man gihapon si Axel. Balay tagi ko sa trabaho ani ron. Nanawag na cute. Babe, asa naman ka? Babe, sorry, na-traffic. Dapat siguro'y nagbangga sunahan o mo'y nakaingunan ni traffic. Mao ba? Pabutan ako ganit. Malingkamot ko nga, makalusotayin ko. Sige, babe.
Biblika, ablihin ko, pagdali. Nga naman dun si Axel. Oh, nga naman ka. Babe, si Papa ni mo, na-disgrasya. Unsa? Dito na nagsugod ang tanan, Priscilla. Katupang hitaboa, mao'y nakapausap sa akong kinabuhi. Ingon man ang kinabuhi ni Mama. Hain man siya ron. Gikuha na sa ambulansya. Gidana sa ospital. Asa nga ospital? Pa, ni Anami. Fight lang yun pa ha. Babe, Unsa pa din nahitabo. Ngano na disgrasya man siya. murag gitaki ko no, samtang drive. Kinuo ko. Oh, pa, panian ako pa. Si Mama ni Pa, wa pa may baho si Mama. gusto kong magkakita ni Mama ni mo. Sige pa, ako siyang parion. Ginoo ko. Usa man itabo ni mo? Maglisod na ko. Sa luwa Dele, ko. dele, kumusugot, ana. Paningkamot. Ma, Mag-unsa naman ang nami? Kung ikaw ka na, ana, ha? Wa na may makaon. Unsa na lumita mo na mo karong inutil naman ka? Sa luwa ko. ma please. Ayaw lang storyahin si Papa Ate Ana. ba na nga ng amahan ni Monica? Paulit ako. Ma, Dako-dako yung bera na sa ospital. Asam kag ikabayad ani ron, babe. gisultihan mo ko ni Papa kung hain niyang kwarta, babe. Gusto niya nga mauti akong kuhaan. Oh, may noon. Para makagawa sa ospital sa papa ni mo. Okay ra kasi mong porma pa? Komportable ra kasi mong higdaan? Si Jacob, nak. To na-eskwela pa. Unya ako, mulakaw na pod ko kay mo duty na ko. Salamat, nak. Way problema pa. Ato na ko pa ha? Muli ako dayon inig out na ko. Si Mama lang unay bahala nimo ha? Unsa? Unsa ko bahala? Ma, mo duty na ko ma. Unya, binlan ko ni mo ang inutil ni mo kamahan. Oy, dili ko! Dili ko! Ma, Palungita mo glay mo batay, anak. ma. Ay, maupa. Mudi wa ka makaduty karon bayot. Kinagbantay di kasi mong amahan. O taon. Wa man ko'y mahimo kay dili man gid bantay si Mama. Nilakaw man gani hinuon. Unya si Dong Jacob ni eskwela pod. Unya, unsa na nimo? Ang man po di lang ka mo trabaho. Magproblema ka sa kwartaon na yan. Mao gani. Ambot ko nun si sulbad din problema hayat so eh. Undang lang kog eskwela te. Dong, Maro man gid ni solusyon. Ug nibaw ko nga naglabad ay mong oron. Ako lang may mubantay ni Papa. Dong Jacob. Naluoy ko sa kong manghod. Kay nahibaw ko kung unsa niya kagusto nga makahuman og eskwela. Pero kinahanglan gyud nga dunay mo sakripisyo namo para ni Papa. Huwag ko magdahom nga sayo kong makaako og responsibilidad tungod sa nahitabo ni Papa. Og isip kamagwangan, ako mo'y naning kamot nga matagag solusyon ang among problema. Nakita man gud ako ni Mama nga wa gyud siya'y pakialam. Ug kaming duha nga managsuon, kami mo'y nakauna-huna nga magtinabangay kung unsaon nga makalabang mi sa among problema. Dong Jacob. Pero Dong, ano ko nang imong pag-eskwela, uy? Okay ra ti oy.
May adlaw ra bitaw niya para ana. Sa pagkakaron, gusto sa ko makatabang. Libaw ko nga bugat kay ni para nimo. Dong, Unya lang ko tiwas og eskwela te sa college kung may makabantay na ni Papa. salamat kaayo, Dong. Ayaw kayo naka-duty na kayads. O, taon. Kay si Dong Jacob naman lang ang nibantay ni Papa. Shh, uy. Ano di naman mo magkuwag tigbantay ni Papa ni mo, uy? Na, dili ko gusto magpataka gasto ron yads, uy. Mahal kayo ang tambal ni Papa. Gani, kailangan pa mag-isang palitanan og wheelchair, pero wa pa man sa kuy igong kwarta para ana. Uy, taon sad, uy. O tsaka mo larga na lang ka sa laing nasod, yads. Ha? Sa lainasod? Mag-OFW ka. Puslan man nga ikaw na nagtrabaho sa inyong pamilya at to trabaho ng dagko og sweldo. Bitaw, no? Mga domestic helper man ang kasagaran nga hiring nga ako nakita din, he. Okay ra. Sukol ako bisag unsang trabaho basta dako lag sweldo. Mga apply ko. Unsa? Nangita kag kautangan? O, ma. Naamang gyud kay mga amiga nga magpautang, di ba? Basig pwede ta makahuam nila. Kanus man ani mo bayran? Kung makasweldo na niya ko, iglarga na ako, ma. Mularga ka? Hoy, kadugay pa sa sweldo, ana? Patubui lang gud nila, ma. Basta ang importante nga makalarga lang gyud ko. Ha. Sige. So, ayan akong ingon ng akong amiga. Inom sa og tubig pa, oh. Deka. Ayaw sige pasalamat pa, uy. Naikugbagan ko ninyo. Nakahasukay ko ninyo, nak. Dili gina tinuod pa. Pinangga kay minimo. Panahon na sad nga mobawas minimo. Ayaw kong bihain, nak. Ha? Pa, Pagsulti ni Papa, nga dili siya magpabiya na mo, Priscilla. Murag yun og gikumot ang akong kasing-kasing. Wa na lang hinuon ko makasulti niya sa kong plano nga mularga ko, kay dili ko gustong may ubos siya. Sakto na na pagilat. naluoy lang gid kayo ko ni Papa, babe ko. Dili ko gustong mularga pero kinahanglan. Og dili sa ko makasulti ni Papa nga siya mo'y hinungdan kay dili ko gusto maguna-una siya nakahasol siya namo. Babe, naibaw ko nga magsabot ra sa papa ni mo. Sa tinuod lang. Nahadlok ba akong mularga, babe? Ako, di gidunta ko gusto nga malayo ka. O mabalakasad ko nga ikaw lang sa dito. Pero dakong ko pagsaling mo. Naibaw ko nga kaya na ni mo, babe. Salamat, babe. O, anak. Yang kwarta, o. Salamat kaayo, ma. Unya, mga apply na ka. O, ma. O, sige. Kung makasweldo no niya ka, padadiin niya big para og tigbantay sa mga bahan, ha? Kaya wa ko makauyo na pag-undang og eskwela ni Jacob, da. O, ma. Nagpaabot na lang ko nga naan ako'y employer. Maayo ang tagdili lang madugay ang akong pagpaabot. Hain lagi! Oh, ano man dun si Mama? Nga naman ni Ma? Naunsa man mos Papa? Ha? Kanang amahan ni mo ay. Dili mo sulti kung hain na yung kwarta. Ano dili ba nalibihatag na ko, ha? Nga dili na mo na ni mo kapuslan kay inutil naman ka. Ma, ayaw lagi sultihi si Papa, ana. O nga na bang atat makikas kwarta ni Papa? Kay mo na ko magamit. Manglakaw mi og sa akong amiga o wa ko'y kwarta. Ni ako'y gamay diri, Ma. Kanina lang gamita, oh. Uy, Oh, di ara, oh. 500? O sabay, palito na ko ng 500 taon. Mauna lang gini kwarta na ako, Ma. Oh, excuse me, sama, ha? Kinsa maning nanawak? Tinood?
gitawagan na ka sa agency? Oh, babe. May schedule na ko sa kong paglarga sa Hong Kong. Oh, may noon, babe. Congrats. O good luck sa imong paglarga. O pag-amping sa dito, ha? Always, babe. O niya, day. Nakasultihan ka, Papa. Wa pala gitong. Sultihin na. Kaysa mo siya may ubos kung mangita siya ni mo, niya, wa ka. Sige, dong. Mularga ko sa laing nasod pa. Pero, mubalik naman ko dayon pa. Paspas man ang dagan sa panahon ba? Oh, igo na siyang nito ko. Oh, nihilak si Papa. Pa, sorry. Pero kinahanglan din akong buhaton. Bisag mura ko kaatrason sa akong plano, tungod kay nakakita ako ni Papa nga naghilak. Pero mas gipili na ako nga magpakalikon, Priscilla. Oportunidad na ni ug dili ni nako usekan. Tungod sa kalisod, naka-decide ko nga mularga na lang sa lain ako. Bisag nahibaw ko nga mag-uol si Papa. Pero andam kong sakripisyo. Nagpakalikon ko sa tubangan nilang tanan, kay dili ko gustong mabalakas sila nako sa ako niyang paglarga. At bang kayo si Papa o si Mama? Kay si Papa, igurangin nagpato sa iyang mga luha pag-ingon ako nga mularga ko. Samtang si Mama, muraragwa. Paabot ako sa kong pagbalik pa, ha? I love you, Pa. Okay na ang tanan mo mga butang? Oh, babe. Okay na. Mao na gini. Sa man din naging mapungan. Karon na yung kabularga. Oh, babe. Antos lang sa gitaron, ha? Ay kabala ka, babe. Magpaabot ako nimo. I love you. I love you too. Oh, Kini ka? Dong Jacob. Adto na ka? O, Dong. Amping dito, te. Kamusta din, ha? Ah, si Mama. Nilakaw. Sa'yo kay gikuha sa iyang mga amiga. Naibaw man unta siyang karon kumular ka. Pero sige lang, okay ra. Ato na ko, Dong. Welcome, Nika. Welcome. Thank you, Mr. Feng. Janice! Han? Ah, this is Nika, our new helper. Oh, finally, Pinay. From? Cebu. Salamat. Parihas na ko taga Cebu. This is my wife, Janice. Hannah, I have to go. Okay, Han. Nika, dali. Ito taga Cebu bay. Maayo gani kay Pinay ang asawa ni Mr. Feng. Unya si Mr. Feng kay ganahan sa luto ng mga Pinoy. Dili ko maglisod og unahon ako nun sa kulutoon. Nika? Kumusta man ka din, Okay naman, ma'am. Feel at home lang, ha? Salamat, ma'am. Sige, mulakaw sa ako. Ikaw sa din, Bye, ma'am. Bye! Swerte kay ko kay puro mga buutan ang ako mga amo. Thank you, Lord. Kaswerte ni mo, te. Dili ka magliso diha. Maugani, Dong. Dili ko sama sa uban nga mag-antos taon. Ay, te. Di ba ka gasa gibutang ni Papa ang kwarta? Di man gud siya musulti ni Mama God. Unya, wala may para pagkaon diri. Nes Mama, tiba. Ipamaligya man niya ang uban na itong mga butang. Unsa? Nakasabot ko nga naanad si Mama nga makuha ang tanan niyang gusto, Priscilla. Pero ang muana ko masabti nga siya unta mo inahan. Pero siya mauiway pagpaningkamot. Ugwa mo sabot sa sitwasyon.
ambot oy. Wa na mo ko makasabot ni mama oy. Nagkabuang man siya sukad nga wa na si papa nga wa na maghatagan niyang kwarta. Sige lang, Dong. Ako'y bahala makikstorya ni Mama. Konsultihan pa lang uta ko sa imong mahan kung hain nga kwarta. Di ko may ngunaan ni, uy. Mahawa ka makasabot sa sitwasyon? Naglisod na ta. Gihipos ni Papa ang iyang kwarta para doon na pa ikapalit og tambal. Og aron dili mahurot lang si mong mga luho. So, uyon ka nga din na siya muhatag o kwarta na ako, mao ba? Priority na to ang health ni Papa, Ma. Oh, sige. Ikaw na lipadaan ako. Oh. Kung di ka gusto bulayas ko din ipadad, ikaw kwarta na kasabutan? Ma, Babe, may nasa gilang nahibili nga kwarta na kuron. Tibitay biyagi ron. mao ba? Pasensya na kami ba? Wa pa yung katabang ni mo ron. Okay ra, babe. Nakasabot ra ko. Mangita lang ko lang paagi. Cash advance? Unta, ma'am. If okay ra. Oh, sige, sige. Huwag problema. Akong sultihan ang akong bana. Salamat, ma'am. Salamat pagpadanak. Way sa pa yan, ma. Happy bang Pasko. Pamuntos ng daano para regalo na mo, ha? Oh, pwede rin sa kwarta nilang para diniposton. Ma. Nika, mag-out of town minister ni mo, ha? Ha? Padung man Pasko, ma'am. Mo gani. At tumi magsugat sa Pasko. Para palahi ba? Kanya, ikaw na lang unay bahala this bay, ha? Sige, ma'am. Merry Christmas, ate. Merry Christmas sa ninyo, Dong. Si Mama? Tuwas gawas. Nag-inom uban siya mga barkada. Si Papa, Dong. Natuog na, te. Mao ba? Onya, ikaw diha, kumusta man ka? Okay naman ko, te. Nira ko nag-standby sa kilid ni Papa. Ikaw diha, mingaw lagi. Wa man ko'y kauban din ni sa bahay, Dong. Ako ramang usa. Oh, Gimingaw na gani kayo ko ninyo, Dong. ate. Karon pa man ko nakasuhay nga nalayo ninyong Pasko, uy. Lami namang ipauli. Ate Nika. Dili gud kalikayan nga kun malayo ka sa ibang pamilya, makahilak ka sa tumang kamingaw. Labi na atong adlaw nga Pasko, Priscilla. Lain ang gipati nga kamingaw nako atong higayuna. Dako kayo akong pasalamat sa Ginoo. Kay nakaamo ko og mga buutan. Dili ko kulbaan kung kasab-an ba ko, kay nakita gyud nako nga pinangga ko nila. Pero bisag unsa pa kamaayo diri kanako. Magpangita gyud gyapon ko sa akong pamilya. Lahi ra gyud ang bation kung kauban nimo ang imong pamilya. Labi na ning panahon sa Pasko. Mingaw kaayo. Labi na kay nag-inusarar ako. Pasensya na ka, Dong, ha? Dili lagid balikayan nga makahilak tas kamingaw. Kung naaplang mo ta ko'y matabang, te, ay. Naa, uy. Naibaw ka, Gunsa? Ha? Unsa man, te? Eskwela og tarong, Dong. Aron makahuman ka. Unsaon man ako pag-eskwela kon. Pa-eskwelahan ako ni mo balik, te. O, Dong. Padayon na kag-eskwela. Salamat. Salamat kayo, ate. Unya, si Papa. Mangita lang kong masuhulan nga mubantay ni Papa. Ako na lang mangita mo bantay ni Papa ni Munak. Naman ko'y kailang nga nagkinahanglang trabaho. Sure ka, Ma? Oo, anak. Wala din ako kwarta, ha? Ako na bahala. Kung ayaw kalimot sa para sa wheelchair ni Papa ni mo, ha? Sige, Ma. Nak, di ba napadam ka kwarta para trabaho sa bahay? O, Ma.
kuan manggundak ba? Kung sugda nagtrabaho ning baya, dili pwede nga ni ami puyo diri, uy. Abog ka ayo. Unsaon malas papa ni mong taon? Oo, di ay mano. Mauna, mag-abang na limig bahay na. Padan ilang eh. Sige, ma. Mayo, nagmalipay si Papa sa tanan akong gibuhat. Nagsige pa sa ng pagtrabaho sa bayan. O kung mahuman na, akong pa-aircon na ng ilang kwarto para dili sila initan. Tawagan din ako sa mama. Tanawan ako kung unsa na update sa bayan. Dili man makontak si mama. Unya na lang ako tawagan mo eh. Ay, hilap na akong tiyanda. Gutom na. Uy, hala. Nilakaw para ba dito sa Ma'am Janice kay nangumpra. Wa pa'y maluto. Di lang sa kumugawas para mapalitong pagkaon. Gasto kaayo. Nagtipid ko. Ako lang yung paaboton nga maabot si Ma'am Janice. Nagsiliugri na ako sa phone. Kinsam ka din nanawagan. Nika, no cell phone during working hours. Only. Okay, sir. Unya lang ako tanawan ko si kinsan niya. Ti, salamat kay nanawag ka. Ngano? Ang problema dong, ha? ang gihari mama nga, mo bantay ni Papa ba? Wala mo to nga. Uloy kay is Papa kay naabtan na lang nako pag uli nga. Nagkuob na sa sahog. Ginoo ko. Unya, kumusta man si Papa dong, ha? Usa sa akong weakness, Priscilla, o gikahadlukan. Kay kanang ni ako sa layo, unya magadungog ko og bati nga balita sa akong pamilya. Maong grabe ang akong kulba atong higayuna. Ipapahuway lang sa namo, ti. Mangita lang ko na sa mama ug laing mo bantay. Basig palpak na sa dunya na makuha ni Mama dong. Nakakita naman siya lain na, ti. Ug ugma, mo na to'y maatiman ni Papa. Sige dong. Ipasiguro lang gid ha nga maatiman og tarong si Papa. Kamo lang unay bahala niya diha ha. Magpadara ko kung unsay kinahanglanon ninyo. Salamat, ti. Kapuya, eh. Tibok adlaw mo kong naglihok ron. Antos lang yun, Nika. Gamayng pag-antos lang yun. Kaya ra lagi nini mo. Sure ka, kaya ba niyo mo? Murag didaot mo ka, babe. Babe, kada adlaw, wabe, undang akong trabahoon din hi. Maunang hago gid kaayo. Wala kang gugunin mo. Murag kag masakiton sa imong kadaot ba? Ayaw kabalakan ako. Kaya pa na ako. Babe, basta di na mo gani kaya. Uli na ha. Una sa taon ng imong kaugalingon. Oh, babe. Salamat, babe. Eka, daw to pa kayo ang pabor ba? Unsa man na, ma? Naamang ko kinauyanan nga bag na. Ganahanutan akong akong paliton. Bag na sad, ma? Kadagan na mo bag di, ha? Ay, lahi man good, Nicole. Bisan na. Dili man na praktikal, ma. Away na lang, uy. Para kasi mga mahan. Gastom ka. Nako, di man. Unsa dili? Kana tingin padaan ako, di mo kada sweldo na ako. Budget man na ni ka. Dili mo na para nako. Ha? Sahi ba kayo na lang ko nga? May pag nasakit na nasad ko para may ilain kang kwarta para nako. Ma, Nakuan ba mo ko saban, oy? Di makaingon sa una sa wa pa ka makalarga. Karon hilas naman kay ka. ma. Sakit kayo manulti si mama. Human sa akong gibuhat para nila. Ako pa mo ihilas. Huwag naman gani na hibilin para na ako kay Tua. Akong gipadadi lang tanan. Huwag nag ako kay Bawgon siya akong buhaton. Ayaw na guna-una si mama, ti, uy. Naaari ka po ng kwarta. Ngano nakaingon man ka dong? Nakapalit na si tricycle. Unsa? Warigog ko magkuti-kuti, kung asa pa dong ang tanan na akong gipada, nga kwarta, Priscilla. Pero murag, aningin kayo na,
Doon na mga pangutana sa akong hunahuna. Ang akong hinungdan sa akong pagpanimpad sa laing nasod kay ang akong pamilya. Maong matakigayon nga magsweldo na ko, ako kikining ihurot o pada dito sa among sa Pilipinas. O kung may kinahanglanon sila, mangita ra kog paagi nga makahatag ko dayon. Way daghang pangutana kung para asa. Pero nining higayon na nga nahibaw-an ako nga nagpalit si mama og tricycle. Wa na ko makapugong sa akong kaugalingon. Ako na gud siyang kikustyon. Unsa? Ma, unsa man ni ka tinuod nga nakapalit man kuno kag tricycle? Oh, bitaw. Uy, na lang na, uy. Akong paabangan, aron doon ako income. Diin man sa kagkwarta, ma. Di ba, ingon ka nga wala kay kwarta. Mao ganitong nangayo kag parepalit og bag, di ba? Ay, sus, kadaghan ba di mo pangutana ni ka? Ako na mo'y nangitag paagi, anak. Anal ko kuti-kuti, ha? Kaya mawati ka hasura, di ha? Pero ma, sigurado gid ko nga gikan gyapon ako ang kwarta nga imong gigamit. O nga no di ay? Unsam na problema, anak, ha? Hinatag naman na nimo. Oo, lagi. Pero unta, magisultihan man lang tako ni mo. Apoya, beni mo istorya ni ka. Apoy, kaya istorya. Dagkang kay kagyaw-yaw niya, da. Salamat talaga ni ka kay akong gigamit ang kwarta para negosyo. Diin lagi kag kwarta. Hello? Ma? Oh, kipagngan ko. Nika? Ma'am Janice? Kadiyot, ma'am. Uy, kauno na. Unya na tiwasa. Happy naman ni mahuman, ma'am. Tiwasa na lang lagi unya na. Dali na ka, may importante ko isulti ni mo. Okay, ma'am. Nabusog ka? Oh, ma'am. Salamat kaayo, ma'am, ha? Good. Okay, so, naami good news pa rin mo. Unsa man na, ma'am? Tungkol kay buutan o kung gihan man kay ka, hatagan ka mo kwarta para makalaag ka. Tinuod ka, ma'am? Yes. O ipadaan na mo sa driver ang sakinan para siya na'y bahala ang uban-uban ni mo kung asa ka. Salamat, ma'am. Nakalaagid yung taon ko din sa Hong Kong. Mag-picture-picture ko, Bi. O mamalit ko o pwede na akong madainig uli na ako sa Pinas. Usa lang gyud. Sa dako kaayo na kong gipasalamatan, Priscilla, kay ang kabuutan sa akong amo diri kanako. Galanti kaayo sila, ug makamausat silang mupangga sa ilang trabahante. Maong lipay kay ko, nga gatagan ko nila og chance nga makasuroy. Daga na kay kong pictures. Ako ning ipang-upload, Bi. Maayo na lang ni. Na ako'y handumanan sa akong pagsuri-suri din sa Hong Kong. Nakakita bila ko sa Facebook, babe. O happy kayo kung gihatagan sa nimo og oras ang imong kaugalingon na maglingaw-lingaw. Nindot ta kayo, babe, ko ni apa ka diri. Og silas mama, papa, og dong Jacob pod. Abi ni mo, mauginay pangandoy na ako. Nga madaan ako silang tanan sa laing nasod. Og pasuruyo na ako sila bisag asa sila gusto. Sige lang, babe. Dasig lang yun. Matuma na lagi unya ka ng imong mga pangandoy sa imong kakugihan. Magbunga na ginantanan. Salamat, babe. Paspas ra kayo ang adlaw. Pila ka buwan na lang og mahuman na ang akong kontrata. Excited ako makauli. Excited na sa ko makakita sa among bahay nga akong gipatrabaho. Mauna ni ang katapusan akong panglimpyo din eh. Kay ugma, mulargan ako pa uli sa Pinas. Mapasalamaton kay ko nila ni Ma'am Janice o Mr. Feng. Wagod ko nila paantusa din eh. Tagsara kayo ta makakita og sama nila kabuutan o kamapinanggaon. Oh, thank you so much for everything, Nika. You are the best employee we ever had. Thank you, sir. If you ever need help, just call us, okay?
call Janice. Okay, sir. Thank you. Nagsagol man kul ba og excitement ang akong ibati karon. Oh, uy hala. Wala ba ko kay Baka sa ginapitan nag-abang sila sa mamada? Unya na lang. Ako lang unya tawagan si Dong Jacob inig-abot ako sa Pinas. Mabuo raman sa nga biyahe. Hello, te? Hello, Dong. Tanawa akong palibot ko na asa ko. Airport? O, Dong. Airport siya sa te. Ate, nauli na ka diri sa Cebu? O, Dong. Mausultihi ko kung asa mo nag-abang kay excited na kay kong muuli. Konti. Sige na lang, oy. Sultihan lang di ka kung asa. Nika. Hi, pa. Nganong kipaningot magagmaayo pa? Nganong man mo mag-on sa aircon? Dong, nganong man mo pandarang aircon? Te, may aircon. Onsa? Nganong... Dong, nagpadamang ko para palit og aircon nga mao niya itaod sa atong bay. Hay naman. Nika, nauli na lagi ka. Kinsa ka? Wala ka sultihin ni mama ni mo. Nga unsa? Ako na mo bagong kaipon ni mama ni mo. Unsa? Bisan tuod, ug nausab na si Mama Pasela. Pero wa ko magdahom. Nga mo tay akong mahibawan sa akong pag-uli. Dako pang buhi si Papa, pero kiilisa na siya ni Mama. Muwi na kapait. Aning ni atas sa laing nasod. Kay pwede ragutang limdan kung unsay tinuod. Sama sa naitabo na ako karon. Kung wa ako mapauli, daghan day kayo ang mga pangitabo nga blind kay ko. Daghan og itago si Mama nako. Ug wa ko magdahom, nga human sa tanan nakong buhat niya, nga pagsakripisyo para sa kaayuhan sa tanan, mausik ra ba di ay ang tanan nakong gihagoan. Ayoko na kong binuangig sama, ana. Te, Dong Jacob, te, unsa man ni? Unsa nang binuanga, ha? tinuod bitaw, te. Nag-ipon na sila sa mama din, eh. Unsa? Kadako pang buhi ni Papa? Unya nakabuhat si Mama, ana? Pa, wa man lang kagibuhat, ani? Sabay mo nako. Inakil naman ko nak. Nag-isang ko storya. Pa, Doon na mga bukangan. Di na nako mahatag ni mama ni mo. Kung kada siro limo ay makahatag. Maugwa ko'y mahimugon. Dili mo dawat na lang sa kamatuoran. mayo kay nauli na ka, ma. Mahimo bang mag-istorya ta nga kita rando, ha? Unsa? Gusto ni mong buwagan ako si Rolly? O, ma. Nika. Ma, please lang. Binlisan og gabing respeto si Papa. Bisan og gisabot ra siya, pero masakitan sa siya, ma. Di ko makahimo na, Nika. Unsa? Si Rolly may nakahatag og kalipay na ako. Mong di na ko kayang makigbuwag niya. Akon mauna, papahawaan na lang siya dinhi. Dili lagi ko musugot. Mao ba, ma? Mas pilion ba nimo siya kay namo nga imong pamilya? Nika. Sige. Sige. Kamong duha pagpabilin mo dinhi. Pero kami ni Dong Jacob at tumisabay. Dad-o na mo si Papa. Nika kadiutan. Bye na to. O, Dong. Te, wa naman tay bye. Unsa? Unsay wa, Dong? Katong akong gipatrabaho di ay. Gibaligyan ako ni mama, te. Unsa? Unya, diin man di pa Dong ang akong gipadahang nga kwarta. Ha? Asa, Dong? Nag-abot tayo good.
ang tanang bakak, Priscilla. Mga butang nga wa na ko damha nga mahitabo. Gikan sa excited na ako na makita ang resulta sa akong kahago. Padung rasawa ang tanan. Dili ko surety ha. Pero sa una, na magsige og arisbay kay mangita ni Tito Rolly. Tangan ko siya itong mga tawhana. O nakadungog ko kausangan ni ingon sa mama nga siya rin mo hinahinay og bayad sa utang ni Tito Rolly. O wa malagi ka makasulti na ko, ani? O, kuan mong good Nga naman, kay mahadlok ka ni mama? Dong, ari ka angay mahadlok na ako kay ako mo'y nagbuhi ninyo. Ako mo'y nagsuporta ninyo. Og di ba mo ko sa akong gibati karon? Feeling na ako gitraidor ko ninyong tanan. Blind kay kus tanan. At tinika. Arilaw na kapuyuban ako. Naglibog na gid bitaw ko sa akong buhaton, babe. Labad na gid kay akong oo. Excited pa kay kong mauli, pero puro day bati nga balita ang ako mahibawan. Ah, si Rolly man ang nag-drive sa tricycle. Kadiyot, babe, ha? Manawag na kong balik ni mo. Oh, Nika. Naday ka di, ha? Grabig pahimuhos ni mo sa? Hasta ang tricycle, ikaw na may nagamit-gamit? Oh. Unsa man ka? Feeling na lang gid mo, bana ka? Sorry, Nika. Ang sulti man good ni mama nimo nga, imo nang gipalit para nako ay magamit. Unsa? Mautong, nahibong lang ko nga, wa day ka makailan ako. O wa kay kalibutan, bahin ako. Dili mahitabong palitan ako o gastuhan ako ang kabit sa ko inahan. Kasabot ka? Nika. Unsa ba? Ha? Ayaw ko rin inaan na, sorry. Mulaban ka niya, ma? Sige! Pag-uban mong duha. Postlan man nga, kamong tanan mo'y nagtago aning tanan din ako. Mas may pag ako nalay mulayas din Nika. Nahibaw mo ko malipayon kay kangawa ko din ma ba? Maway ka bala ka. Dili na ka makakita pa nako. Og kalimtin ako ninyong tanan. Panya, sa may plano ni Moron. Gusto ko malargag balik, babe. Mas malipayon pa ko nga to ako dito sa Hong Kong. Sige, masugot ko. Malarga at balik pero kuyog ko. Sure ka? O, Nika, dito ka biyan. Welcome back, Nika. Happy kay kung nabalik ka. Salamat, ma'am. Og tungod kay maayo ka magtrabahan, mo, dili ka na mo kuhaon isip domestic helper. Ha? Magtrabaho na kasamang kumpanya. Adto na kas usa ka opisina magtrabaho. Mas mayahay nga trabaho ug basta kog sweldo. Tinuod, ma'am? Yes, Nika. Deserve ni nimo. Ma'am Jenny, salamat. Daghan gid kayong salamat. Lisod man tuod para nako nga dili na magpada sa Pinas. Pero ning kigayuda, mas gipili nako ang akong kaugalingon, Priscilla. Ug nalipay sad kayo ko sa akong pagbalik. Kay mas may maayo nga oportunidad nga miapot ka nako. Dini na lang ko tob. Daghang salamat. Inyo man tatampo, Nika.